Makaigsunan, matag karunugon niya, makadawat kami o inyong mga pangutana. Happy Whispers meeting ibog na kalibot. Atong tulumanon oras sa atong Padaran ko silang isyu na walay kalabutan sa Diyos. Magdesidir na ganita nga mo serbisyo sa atong Ginoo. Ang yawa, pangita o pamagi, mo-offer na mura-mura po o iya sa Diyos. Ang inahan kanya ariglaran ang napulog na mga anak. pinako kalimutan ingon sa Ginoo. Nga ang tanang mga kalisod iyang isukli. Happy prayer meeting sa Tibok Kalibutan. Ang atong SRS Media Ministry, Cagayan City, makikauban ka ninyo yung pipila ka mga gutlo alang sa atong tulumanon oras sa atong leksyon. Mo kini panahon sa pag-review sa atong lesson. Sa paghimog simple kayo presentation. Aron inyong nasabtan o inyong ikapahat ngadto sa inyong mga klases sa Sabbath School. Sa pagsugod, mag-apot kita. Gamahanan na Diyos. Salamat ngayon kami hatagan o higayon sa pagtuon sa imong mga pulong. Nga mo karong pagatunan unsa ka importante ang mga talento ng imong gihatag karang. Nga kining tanan gikan gayud sa Balaang Espiritu. Magamit kini namo alang sa pagpadako sa imong buhat. Magpala ikaw sa tibok naon sa yuta. Salamat kay ikaw na natubag sa mong pagkampo. Sa ngalan ni Jesus Manuas. Amen. Sa kanunay, ako nagpasalamat unas tanan sa atong Ginoo, sa atong mga viewers, subscribers, ugban pa. Tungod kay kita ni abot na og ika-13 katuig ng atong pagministeryo. Og dako ang atong kalipay usab nga si Joy nakikaubang kanato gikan sa pagsugod ni ining nga ministry. Hangtod karon. Gani apikis gyud siya karon nga semana. Kay kasal ba gyud niya karong Domingo, pero nidalikyat gyud pag-ari diri. O sa mga kaigsunan, agig pasalamat sa pagkig-uban ni Joy sa atong ministry. Kaya kung wala tay technician, mga kaigsunan, wala tay videographer, wala ko'y mahimo. Pag kinaaman siya, manang ato pasalamatan, iya naman yung kasal karong Domingo, o sa ison, palihog, katong wala pagyod, napagyod tayo higayon, napahigayon. Last na nina ako igsoon, ha? Okay. Sa sunod simana, humano ang kasal. Katapusan lang yun ako ni Hangyo. Nanay daghan nga nagpadala. Apan, kung ipon na to ang tanang mga subscribers o viewers mo, yun, siguro mga 5% pag yun, mga kaigsunan. Anyway, salamat kaya puntas tanan, mga kaigsunan. O sa dili pa kumuadto sa atong lesson, mga kaigsunan, mangayo kami o pasaylogikan kaninyo. Kaya atong Sabado, gi-upload ni Joey ang atong second part sa atong lesson. Apan, tingali tungod sa kaapikis panahon, wala na niya ma-recheck, naghang up di ay ang iyang uploading. Mga sorry yun kayo, wala part 2. Pero, pagkahuman na po, nag-i-ear po na check. Narigay po part 2, pero nabahaw na ba? Nabahaw na. Sorry yun ang tanan mga kaigsunan, ha? Okay. Karong mga kaigsunan, ang atong lesson may tungod sa espirituhanong mga gasa. Spiritual gifts. O atong kay text, 1 Corinthians chapter 14, verse 1, nagaingon din ang gugma mo'y butang nga kinahanglan ato gayud. Gikinahanglan. Labaw sa tanang butang. Apan, usab kita magkinahanglan sa laing mga butang nga ihatag sa Espiritu. Ato usab, gikinahanglan sa hilabihan nga kita adunay katako sa pagsultis mga pulong gikan sa Dios. Unang Korinto 14:1. Ang atong iglesia ug lawas sa tao dunay daghang susama-sama nga kahimtang. Ang atong lawas daghang mga bahin og amatag bahin ini adunay ang specific nga function lahi kaysa uban.
Sa sulod sa iglesia sa usab, ang mga kaigsunan, adunay nagkadaiya nga mga talento o mga gasa. O ang tanang mga membro, kining iyang mga talento alang usab sa pagpadako sa buhat sa atong iglesia. Ang matag membro, lain-lain o gasa alang sa pagbuhat nga makahatag kini og kalinaw ug gugma sa atong iglesia. Sa unang Korinto 12, si Pablo naghisgot sa pulong karon, now. Nagpasabot nga ang gisgutan bago. O kana mo ang espiritu ng mga gasa. Bago kini nga topiko. Sa unang Korinto 12:2-3, ang espiritu una naghatag sa pagtuo. So ang unang gift mga kaigsunan, mao ang pagtuo diha kang Ginoong Hesus ingon nga siya mo'y atong Ginoo. Apan sa unang panahon naghatag kinig problema. Kay ang hari sa Roma, gusto niya nga siya ray tawgon nga siya ang Ginoo. Kay nagpatuo man siya nga siya mo'y God. Busa kumuingon ang mga Christian nga si Jesus mo'y atong Ginoo, kana usa ka na kong krimen. Kay imong gapaspada ng hari nga dili na siya Ginoo. Kamatayon ang imong madawat. Sa mga pagkaagi mga kaigsunan, hitabo kini tungod kay ang mga Romanhon nagasimba sa hari ingon nga ilang Dios. Okay? Usa kini kada kong krimen kung imong tawgon si Jesus nga imong Ginoo. Kay alang sa hari sa Roma siya ra gyud ang Ginoo. Ang pagtuo mo'y pasukaranan nga gasa. Mao nga, ang unang Korinto 13 nagingon, ang pagtuo mo'y numero 1 sa listahan. Ang balang espiritu, nagkadaiya nga mga gasa ngadto sa nagkalain mga tao. Ang balang espiritu mo'y nag-decide, mo'y nagapili. Unsa nga gasa ang ihatag ngadto sa matag tao. Unang Korinto 12:11. Sa unang Korinto 12:11 na gyud og ang tanan gigamhan pinaagi sa maura nga espiritu nga iyang nadawat sumala sa kabubuton sa espiritu. Nagalagad ta sa usa ka Ginoo sa nagkalain-laing mga pamaagi. Apan ang talento nga atong alagad sa atong Ginoo usara ang gigikanan. Maura ang atong Ginoo. Ingon ini ang paglihok sa iglesia. Sama usab sa paglihok sa atong Ginoo sa nagkalain-laing mga pamaagi sa iglesia. Apan lain-lain og talento apan nagkausa alang sa atong Ginoo. Sama sa atong lawas, lahila og body parts, apan nagkaiusa, alang sa kaayuhan sa tibok nga lawas. Ang espiritu naghatag og gasa ngadto sa mga Christians. Ang Dios naghatag kusog, aron kita makaserbisyo sa atong Ginoo diri sa sulod sa iglesia. Malang espiritu naghatag sa matag Kristohanon og gasa. Atong gamitong kining nga gasa sa pagtabang sa kinatibuk-an sa kaayuhan sa iglesia. Ang Diyos nagbuhat, ang Diyos usa lamang. Si Hesus usa ka membro nga lahi. Ang malang espiritu usab naghatag og laing gasa sa matag membro sa pagtabang aron mahiusa kita ngadto ni Jesus. Ang nakadaiya nga mga gasa nagpakita kini sa gugma ug kalinaw sa kasikasing sa Dios. Tanaw igsoon ang panaghiusa sa langit. Maunta niya ang panaghiusa sa yuta. Ang amahan usa ka persona. Ang anak lain nga persona. Ang espiritu lain nga persona. Sila amahan, anak ug espiritu Dios. Apan separado ang ilang
personalidad. Kay ano nilang specific function apan nag-usa sila ingon nga usara ang Dios. Sila nagabuhat alas pagpatubo sa iglesia, naghatag og kusog sa pagbuhat sa sulod sa iglesia, ug labing usa ka importante nga panghunahuna mao nga ang iglesia sama sa lawas sa tao. Nagkalain ang mga bahin sa lawas apan alang sa kaayuhan sa tibok nga lawas. Ang usa ka bahin sa lawas nagadepende sa laing bahin sa lawas. Pananglit, ang tiil, di na magpamataglakaw, nagdepende sa mata. Og ang mata, mga kaigsunan, di po magkahikap. Nagkinahanglan ang kamot mo'y muhikap. Busa ang mata, nagdepende sa kamot, aron niyang bation o sa na diha usay puniton. Sa mga nagkalain bahin sa lawas sa tao, tingali adunay lawa bahin sa lawas nga medyo luya. O tingali dili kanunay ginagamit. Apang kining tanan alang sa kalihukan sa tibok lawas. Kini nga pangunahuna naghatag ka nato og pagtulunan nga ang usa nagadepende sa buhat sa usa. No man is an island. Ang tanang membro, tanan gikinahanglan sa iglesia. Tanan gikinahanglan sa iglesia. Ang dili maayo, kung adunay membro, nga naguna nga ngiyang gasa, mas maayo kaysa gasa sa uban. Kini dili ni unta mahitabo sa atong iglesia. Gamay o dako, walay dili mapuslanon sa bahay sa lawas. Kay kining tanan makaayo, mainguman sa iglesia. Walay gamay o dako, walay dili mahinungdanon sa iglesia, kay tanan gikinahanglan sama sa lawas sa tao. Apan kining una mga kaigsunan, nagatudlo ka nato nga kita kinahanglan magdepende sa usa ngadto sa usa. Ug unya magalihok para sa kaayuhan sa tanan. Busa ang tanang membro sa iglesia sama sa lawas tao nagkalalain og mga body parts pulos gikinahanglan. Unsa man ang gasa nga naa kanato, kung ato kining gamiton pinagi sa gugma sa atong Ginoo, ang atong Dios magmalipayon niini. Nagingon ang usa ka magsulat si Carl P. Cosert. Siyang komentaryo sa 1 Corinthians nga napati kini sa Andrews Bible Commentary New Testament. Nagingon siya, ang gugma dili sama sa matag lain nga gasa sa Dios. Lahi diay ang gugma nga gasa. Kay ang gugma mo'y pinasay or espesyal nga gasa. Kay ang gugma nagatabang sa ubang mga gasa aron kini magamit sa eksakto nga pamaagi. Gugma gyud ay ni nato sa atong Dios. Mo'y magagiya kanato nga ang atong gasa magamit sa eksakto nga pamaagi. Kining gugma mo magkontrolar sa uban nga mga gasa. Kay kung walay gugma, walay pulos ang maong gasa. Ang ubang gasa sa balang espiritu naghatag ka na to sa gasa sa pagsulti sa mga pulong. Ang uban gasa sa pag-ila, unsa ang kamatuoran. Ang uban gasa sa pagtuo. Kini gasa sa pagtuo, mo kining gitawag, gasa kini nga makapabalhin sa bukid paingon sa patag. Kining tanang mga gasa walay pulos kung walay gugma. Paminaw migso. Kining tanang gasa nga naa kanato walay pulos kung walay gugma. Kay nagingon ang unang Korinto 13, versikulo 1.
bisan pa man ang tao magasulti sa nagkalain-laing pinulungan, apan kung walay gugma siyang kasing-kasing, naan ang gasa sa pagsulti sa nagkalain-laing pinulungan, nahimo lamang nga saba, mura kini siya o piyang-piyang mga kaigsunan. Sa maong pagkaagi, ang importante nga gasa mahong nagakuha kini gikan sa Bisayas sa Dios. Ug unya kung wala kita magakuha gikan sa Bisayas sa Dios, wala kita gugma alang kaniya. Ang unang Korinto 13:4 payon sa city, kini mo ay nagagiya unsa ang gugma, unsa ang dili gugma. Ang gugma labaw sa pagbati. Ang gugma mo ang imong aksyon. Si Pablo nagingon na ang gugma mapailubon, ang gugma maluluyon, ang gugma malipayon. O kung kining tanan hitabo diha kanimo kana tungod kay adunay ikaw gugma. Ang gugma kanunay malaumon. Kung unsang pinagkamaayo, kung ang kasing puno sa gugma, ang tao dili hambugiro, mao na ang dili gugma kung manghambog. Dili makikindigay, dili makikkontisay kinsa ang labing maayo. Atong kasing-kasing kinahanglan habuan gikan sa garbo. Kaya kung naay garbo, walay gugma. Dili nunta kita igsoon mga masungit ngadto sa atong isip katao. Dili nunta kita dali masuko. Dili kita magdumot sa atong isip katao. O malipay ta nga nahitabo ang di maayo ngadto sa tao nga wa nato ganahi. Pananglit imong kaaway. Nya mo yung ka nga mayuntag. Mayuntag mo ni mo na. Nya nahitabo ang imong mayong unta. Mayunta da lagi tanawa gaba lagi. Busa ang unang Korinto 13 nagsulti ka nato unsa ang dili gugma, unsa ang gugma. Busa kini igsoon mao ni atong kinaya nga nakadawat kita og gasa gikan sa Dios. Kay gugma mo ang tubag sa maalamon nga paggamit sa espirituhanon nga gasa. Kini naga-apil sa pagtuog paglaom sa listahan kauban sa gugma. Apan ang labing importante na yung pagtuog paglaom mao ang gugma igsoon unang Korinto 13:13. Ang unang Korinto 12 ug 13 nga mga kapitulo, si Pablo nagasulti nga dili kita magtuon. Si Pablo wala magasulti nga dili kita magatuon sa lain nga mga pinulungan. Daan na siya nagpresidaan. Wa man siya mag-ingon na ayaw mo pagtuon sa laing mga pinulungan. Kay gasa kiniusab sa balang espiritu. Ang pulong language gikan sa Griego nga pulong glusa. Busa ka nang gitawag na to speaking of tongues gikan sa Griego heteroglosos. Mabuti pa sabot strange languages. Lahi nga sinultihan. Gigamit kini sa mga taga-Korinto sa sayop nga pamaagi. Inay nga gihatagan sila gasa sa pagsulti sa nagkalalang lengguwahe. Pag-abot sa iglesia, nagkayagaw. Kaya ang usa musulti tinagalog, ang usa waray, ang usa Cebuano, ang usa Ilonggo, nagkayagaw. Nadaot ang worship sa Korinto.